Ayan, bay. Nalukop naman lang tayong pag-imagine. Sagaliok, imagine. Imagine. Ba't ito extra? Ito guwapa ito ba? O gani. O gani. Bat? Sus, nag-imagine ka, malili ka, palit sa lipod, lili, sus, pagungan, imagine na po. Yapak ko liquid eraser. O, mao na diya. Nagsige ko tungo ka na pag-imagine. Imagine na din eh, sus, gilugos na din eh mga maestra sa iyang, sa unahuna ni mo. Saan, tao ka. Saan, sige ka, buram ka. Sama, wa pang awase. Bukon ko ba oy? Paano masabihan? Tao na padong, nasa, damgo, nasa niya. Magdibay kay gabi, nanisco ko adlaw. Mao na, manisko kag adlaw, dapat manisko kag kanang walay adlaw. Hoy. Mo yate, istorya pag tadere, sige hagok mo dayon. Tilana ni. Mabihan tawahan na. Dali makatog ginoon. Delikado ni urom ning ani wa kanang dali ra kay makatog. Pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba. Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay... Meanwhile, Tay amigo, nga togon kayo. Bay. Yang pag huy. Saan naman taong kayo tanawa? Ginang kang delikado ka na sa urom na sige. Tugturo radyo ka tadi amigo ani bay oy. Makalagot to gabay. Naglagot na nung kami gani gipukaw tika kay Alaw, padong naman to urom bay. Kalamis ako. Nakita mo sa Pedro no? Ki bay. San Pedra. Pedra? Sa idam ko mo dai. Kanang ko bay gadagandagan ko ni ba? Baw lang bay. Keras na sana nimo, keras na sana nimo. Siya may crush kin ako. Ako sige alsa bay. Sus padong na tani. Sus baw lang imo mo ko gipukaw bay. O ding. Mo ding ko na anak kasi mo simo dai. Okay, padong jumi ato. Sus Paano lapay unta to. Ay, Bata ka mamukaw bay laina ni mukaw. Punya gi orong mo rega ato. Wa man, di man ko tag-urom. Adi man. Sus bay na udlot yun ang among mga tamis nga. Di, wow. Anak ba? Sunod ba magdamgo ko di ka mamukaw? Bantay bitaw ha. Gay, Ikaw di ka pukaw, bay. to balik bisan ori matiwas to. Batiwas bay. Nanay kan. Oh, na to be continued ka. Sa salida nga nasa ubos to be continued. Sige, magdamgo. Di ha, bala. Di ka pukaw na. Bantay bitaw ka. Tog yag maayo. Anton honyo. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba. Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, kundi Eventually, ikaw lagi. here we go again. Grabe kiss na ginasiyang maayo siyang damgo. Pukaw, ano may yung pukaw niya kay putol niya sa kuno. Iyayas buang. Mila na ka-kiss siyang damgo. Na chula maayo gi ka na bay. Grabe mura magang paminaw na kuha na. Sayang damgo mura grabe sinulaay ana. 5 minutes man na way tunga-tunga. Na pagtagbaw maayo bay. Iyayas buang oh. Ka-kiss naman. Sige masayang mo pagtambay diri sa Laos Mangga. Kana. Nengong lubos mga ano hayupon ay maog yung istura ah. No.
Grabihag. Bye, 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 bye. Ay ni ma. Yahaya Wow. ka na, wala dito na pukawa. Wala dito na putol, gipahigda na mataka. Bay. Dapat gitiwas to ninyo bay kay gihigda na ka, bubuan na ka to, klaro kayo. Giyak ka na imong nong. Di ba? Imo na ko gipukaw kay. Oh, nami maligno diri bay. Ano masabi, Di no? ba maligno ko nakita ba? Aso lamit ta kita primero ka to. Sexy hun ba? Bay kadua. Sexy sa kayo pag kadua sus murag manaranggal ba yun. Oh, man, resulta nimo. Bay bay. Ay, damgor to nimo. Ano resulta sa imong damgo? Giingnan ti ka. Dili makapapok. Bay bay bay.